Grabe papi, init man kay ka sa kuha, Paps. Init bitaw og tiwasan ko ng ilong nimo ah. Dugo-dugo lagi ng pikas lagi. Oh no. Sige ka mo. Ikaw pa librihan, reklamador kayo. Utro po ng isa oh. Sabi na na dun, basta nila ni mata ni unsa man na dere display ra. Tagay na. Ulat-ulat po, bangsa naman. Inayag eh, magliho. Uy, uptake, baboy scout, naunsa. Nung ikaw na, kay ikaw may ganir. Kayo na? Ay, lain mo kay ako. Daot, masingon ni mataan eh. Dati, mingawa ron, oy. Sa kay ganap nila ron ba? Ah, basi nagsat-sato ila papi siguro. Padto ko be. Wow! Grabe! Sa man nga, tuba! 60-40 man siguro na! Sagad naman ka diha eh. Ikaw pa gilibre ginom, ikaw pa si reklamo. Ay na si reklamo diya, importante gilibre ka ginom. Ay, ate, wa nagpalibak ang mga buwang o. Nagsat-sat yun ay. Patagay na ako na po. Tagay na! Sila mga tana, mga sikon, mga karoon. Pops, Kaman, isa mo na ako. payat na yung tagdak. Ito pa diya, kain, tawag mo, nawag. Sige, tagay. Ano naman? Ay, naging tagday, mga tana, pamangkas, mga tana. Paps! Na, pabungol-bungol na po do. Di ako na po nabi. Paps! Pops, sig panawag ko! Patuan na siguro diri oy! Na, kala mong pantungan din nga sirok kaya pulutan na. Look, ni nagpulutan di ay! Astang sirok ka. Paps! Astang, tawali si pantungan din. Tawa na. Ito ko na! Sige, tawag ko na lang ako be! Payat! Na! Ali diri! Payat! Diyo! Grabe papi ba, di man managad. Nagad, si mata ko sugi ka mukha pulutan. Buhang ka, murabya ka naik ambag. Nagad, mo ka eh. Usam ka diri ah. Gusto kay kumuinom no, kailangan kay sa balay. Yan na kay pangamot dia. Na, pero 5 raman eh. Sti, palit nagsigarilyo ni mo dito eh. May pagbuli ka sa inyo. Grabe. Ay, sa. Usam na inyo mga ilong. Anong priyaman mo ni? Sinungagay mong duha? Sabay kay Mindua gabi no. Anya? May klaro bata na may red chicks naman ay aktor di. Napil no kung kulatahan. Ako na itagam ninyo. Kay mahangol mo kay mo. Ano gaba ninyo? Taan eh, init man gud kayo. Ikaw po dyan ay po. Sa kinakagay po. Panghuling ba? Kapalo mangiring. Mataan eh. Wala mong kagabi igod! Kung nakakagabi, dili ta may makulatahan! Di po kuuban sa inyo ha. Di man po ko katika. Huwag ka mo kung kauban. Napay na nga isa ko. Ginoo ko. Grabe, nang miss papi uy. Bitaw, tinod, manayat. Grabe ning tawanan ni kahinuwayon mo na magwapo! Taba di guys. Apakon. Anong kakaroon? Balag. Di gwapo. Basta luyan. Ala, luyan daw siya bay. Dayat. Si ko nga. Tiwasan ko na mo samad sa ilong ron. Diba? Dugo man lagi na. Inom na lang o. Dagan kikag patik-katik. Wakabalo mo ko libre. Mag-ato 3. Dada pagkag 5 nga. Unsa may maamot ana in taon eh. Ah, grabe mga paps uy, makahilak man ta sa kabahala ng tubaa. Ikaw ba sige kag reklamo, ikaw pa gilibre buanga ka basig sagpaon ka galon ron. Sabi papi, init man kay ka sa kuha paps. Init bitaw og tiwasan ko ng ilong nimo ah. Dugo-dugo lagi ng pikas lagi. Sige reklamo, ikaw pa librihan, reklamador kayo. Utro po ng isa oh. Oh, damay na sad ko! Sabi na, parihar mong duha, kalamin yung pakog. Sige na! Ang alis! Shot na! Oh, tagay dayon. Ayan eh! Imuha na po na. Ako ala po! Sus kalami na lang gyud mo la parunod. Last na ka pangutanab. Gabi na siya, sigreklamo, hadlok mahubog. Inom na. Tanaw pa man sa kuha. Paps, kabantay ko sa mangod gabi iba. Mangon. Ano kitan? Dito sa bar. Kabar? Sa bar kay no, daghan kig chika uy. Aw, natural kay gituluan to sa kung isa kay igsoon. Maong 6 boy jud to. Magani kaya ka ni sundog ba? Ah, wala. Layo ram to sila sa kuha. Ato kung mangod nun isa, grabe to ka 6 boy. Sure uy. Ah, tanawa ha, tawagon ako to ha. Karang nato yang uyab dito. Pilino! Ya! Saman! Alisa! Alay dere, dalay mong uyab ha. Nguyab! Pailison sa nako ha! Diyat lang! Ya! Padong na midira! Dati tago-tago man yan chicks bay. Alay na. Oh, nanti ka na. Ya! Pwede manungkod ya! Uling pala yung chika, palingkuran ha, palingkuran. Ano yung chika, dala? Katibay na lang ganyan ako mangodo. Tapos miinom na lang niya! Oh, may inom po mo. Tagay dyan, pagdali dyan. Ay, palata ako mango dyan kay nagpasiklab na ako na chika. Tangina man yung mangod paps oy, unsa man ang naong nga sa yan chicks? Sure eh? Grabe? Na! Ilan? Mura matug chika ganina? Kirino, ama na gikan yung chika ah. Abi mo na po ni Tana. Perido! Dagan mo kay game na nandri. Ang anong dito makasperido ng uha. Alangan! Good shit kayong chika dito! Yung mangod paps ba di makaya? O gani no. Pataka raman din yung panguha ni Mataan eh. Good shit nung chika daw.
Sagdiin na lang ninyo kay mapumanggoy pagsugod niya o pa siya kabalo sa mga daghang tika diri ba. Okay ra po na mo. Okay ra sa mga nanay yung uyab. Awa may problema na sa iyahan man kinabuhi. Grabe Di ba nakuha? bataan. Oo, man yang gusto. Kay mahimo diha. Diyan, time na lang sigas ko manghod, time na. Time nun, Paps? Time na. Manghod, time na imong uyab. Ay na time na uy, kasam nag-inom. Ayo, kaysa lang. Di lang ko may namiya. Alam mo ko naginom tuba gud uy. Sana all. Di ko naginom tuba makaigit magud na gud uy. Awa no. Kumpiyansa ka sa kumanghod na naliyan sika pero di minumog to ba? May rapod uy, si gamay nga na itong tuba uy. Mura pugag ni amot anong buang ka. Grabe, dyan yung bata ba? Ako dyan dumtan. Ya, isa prank. Dili dyan may uyab ya. Next kang bata. It's a prank! Prankster man na yun eh. Ay ka nang napsa milakpon ba kira? Magunan May na pagulakaw kami. na lang mo kay hilis yun niya akong lapalapas Tara niya na, sa pagpakulis inyo pasok mga ulit mo. buhanga mo. Ano kuya? Pamoy binibalan. Ito sa amin, balik may perido. Ay na mo kulay na rin. What's up guys, so bago maman ang video, nasa ko i-promote sa inyo ang games. Mao ni ang Aurora Games. I-click lang ang link na nasa comment section. Then i-download kini. Pag makasulod na mo sa dula, na nakabutang dia log and register. Kung wala pa mo yung account, pag-register mo. Na nakabutang dia cellphone number, password, verification code o referral ID. Pag makasulod na ka sa dula, nakay automatic na 6 piso coin na pwede nimong idula. Kung gusto ka mo cash in, i-click lang ang plus sign sa taas, then di ka sa gapoy gamit. Aurora Games, dagan kay klase-klaseng dula dia na Dragon Tiger, color game, color lang. If ever nga gusto ka mo cash out, i-click lang ang withdraw sa baba, then di ka sa gapoy gamit. So usapin yung gipabot, dulain na ang Aurora Games.